Grupo sa mga anglers sa Cagayan de Oro City ang naghalad og bulak sa dagat sa El Salvador City agig pagpangita og hustisya silang kauban nga gidagit ug gipatay sa Pagadian City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pipila ka adlaw nga gipangita sa iyang kabanay ang negosyante nga si Michael Obsiana nga residente sa Cagayan de Oro City. Ulahi ko nung nakita si Obsiana ni atong December 20 sa gabi kauban ang kapuyo niini ug adunay ka transaksyon nga duha ka mga lalaki sa Dumalinaw, Zamboanga del Sur. Samtang pabalik sila sa Pagadian City, kauban ang duha ka mga lalaki, nagkalalis matud pa sila sa biktima. Hinungdan nga miambak sa sakyanan ang iyang kapuyo. Duha ka adlaw human ang insidente. Nakit ang patay na sulod sa iyang sakyanan si Obsiana ug adunay samad sa ulo niini. Sumala sa kapulisan ang gulo sa negosyo ang motibo sa krimen. Persons of interest karon ang duha ka mga lalaking ulahing nakatransaksyon sa biktima. File na to kaso sir, kaya naman tayo witness na may nabuhi man si ma'am atong imong suspect ang yang giingon. Gawas nun paghihapon karon ang duha ka mga suspect. Busa ang mga kaubanan sa biktima nga mga angler naghalad og bulak sa iyang paboritong fishing spot sa kadagatan sa El Salvador City isip pahinungod kaniya. Samtang padayon ang ilang pagpangita o hustisya. So ako, panawagan lang na ako sa atong mga authorities na makuha na itong hustisya ng Michael Obsiana and also mapaspasan ang investigation. Kaya even kami po sakit po kaya sa buhang niya pagawala. So isa siya ka maayong tao. Sa karon, padayon pang investigasyon sa kapulisan aron hingpit na nga madakop ang suspect sa pagpatay sa maong negosyante. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.